Ako si Luna, ginaingon, mahal ta ka. Busa ikalipay ko kung makita ta ka, nga magmalipayon, bahala kon ako ang magkilak. Magkining nahitapos kong kinabuhi nga di na ako mahimong, mahikalimtan. Huwag yun siya makikamiga ni mo pagbalik. Udo, nahiubos di siya na ako nga gisugot ka og nagpakasalta. Unsa naman tao ni si Wilma eh. Kadagang sa mga lalaki diya sa kalibutan, niya ako gid iyang gustuhan. Saan tao na siya? Hangtod ron nga minyot na ta. Dako maghapon siya gusto nimo. Ay, abi ni mo rin, buutan ba yan na siya day. O tinuod yun nga nakagusto na siya nako. Apan, dili siyang ako nagustuhan. Ikaw, Luna. Ikaw nga akong gimahal. Dili kyut ba unta ko gustong magbungol mi. Suod ba kyut mi. Ay, nalang siya gunaw na eh. Pasagdi na siya. Dili magsakit atong tiyan. Pwede na siyang tagad na to. Kalimti sa buot ka ng bayhana. Ay, naunsa ka man taon niya, oy. Minyo na sila si Lona, si Dinis, ay. Bisan pa, no? Kalimti na si Dinis. Kay bisan og pa na sila magkauyab og makasal. Wag yapon siya gusto nimo. Di yapon na siya manguyab nimo. Naglagot mo ko ni Luna. Nisaan man siya nga iya kong tabangan para magkauyab ni Dennis. Pero tanawa, sila na hino nagkauyab niya, nagpakasal pag yun. Ay, sos. Ako ba nimo din, no? Palayo lang ka ni Dinapita ron. Malimtan na mas Dinis. Mas may patingali nga ingon ana akong buhaton Ay, ni pa. Ads. Moadto sa ako sa among probinsya, uy. Aron di na ko sila makita. Kay maglagot ko kung magtan-aw sa naong ni Luna. Maglagot ko, magiilog niya ang lalaki nga akong gimahal. Nga naman taon, uy, nga moingon man siyang giilog na ko si Dennis ikaniya. Nga di man sila uyam. Ay, ambot lang atong akong amiga. Oy, basta mularga ko nuro siya sa probinsya taon. Adto ko no siya dito, Mistar. Aron siya makakita ninyong duha. Labi na gyud ko no ka kay maglagot siya makakita sa imong nawong. Mas mahinoon nga ingon anang iyang puhaton. Aron hingpit niyang malimtan ang akong bana. Unya yads, unsa man? Nagbasak na ka, ha? Nabdos na ka day? Ay, palagi yats, uy. Mapito ni amang giampo ni Dennis nga makaanak na unta ko. Mao ba? Aw hinoon. Kung papanganak lang hisgot tayo ni noon, kung anaon kang dinis, tablara ngayon og mga naka. Kay taas, kay bunal dinis tayo no. Ha? Ikaw binisulti na ko na taas kayo. Ikapan niya ako ha? Ba diya, uy? Hmm. Ikaw cute. Hinuon. Katulang una ko niyang nahilaptan yats. Ay, nakuyapan dyan ko, uy. Pertik yung pagkasakita. Maupo. Ay, kalami anak day, oy. Wa jud ko kasuya na nakuyapan ko day. Nasunggo no. Pero kanang nakuyapan no. Tilawan niyo ka ng dinis. Di ka usala. Saba ka di yats. Ari lang sa lubi lang. Hindi, oy, dili ko. Yabag ka ba na ako? Palubi Ikaw mo sugot ka na. mo? Hmm. Ako ra siya, Nags. Hangol, Ako ra hangol. siya. Hangol lagi ka day, hangol. Manghinaot lang ko nga dito sa probinsya. Malimtan ko si Dennis. O ikaw, Luna, naglagot ko nimo. Kainay mo tabang ka para magkauyab mi ni Dennis. Imo hinoon siyang gitukob. Naglagot ko nimo. Ug di na ko mo ilan nimo nga akong higala. Pati ka nga pagkahigala. Pati ka. Ay, pastilan kanimo, Wilma. Miapas ka man ako din sa probinsya. Oy, muuli naman unta ako ugma. Kung mo uli ka og mama, ikaw lang ha. Anhi lang sa ko. Aron din ako sila makita. Basin pa di ay kung malimtan ako sila kung di na ako sila makita. Saba diha, Wilma, oy. Sila si Dennis ug Luna lang gihapon ang imong gihuna-huna. Nayabag ka naman in town, oy. Mahal kay nako si Dennis pa. Pero giilog siya sa salbahis na kong friend. Paghilom, oy. Asa man dadapita ang ilog, ana. Nga di man mo uyab ni atong Dennis. Ikaw ra may nakagusto niya. Pero kung gitabangan pa ko niya nga magkauyap mi,
Wante siguro kung magkauyab yun miron, di pa? Pero iya mga hinong gisugot. Naglagot ko niya. Ambot ni mo, Wilma. Nahala. Mas may hinuon noy nga anhi ka din himog pondo una. Aron malimta ni mo siya. Pero mag-ampo gyud ko ma, nga magkabuwag sila. Kana ang pirmi na kong iampo. Makaanak lang kita, day. Kaya ang resulta sa atong pagpahiling sa doktor nga makaanak mo kitang duha. Wag yun ay diferensya do. Oh, uy, what ay diferensya? Wa pa lang yun ay sa maatli nga magsapako. Bueno, di lang una ta mamauli. Manuroy una tas downtown. Hala. Hmm. Hala dong. Kadiyot lang sa kinan kalit nga miguho niya ng iskina. Oy, taxi driver! Bantay, bay! Bantay! Hindi ako makaligay! Unsa? Ingon ana ang nahitabo. O lagi sa siyang taxi nga gisakyan ng Dinis ug Lona. Si Dinis, awa kayo maggarbihi para sa Lona. Abuhi man tawad pero ay gipoto lang iyang ko sa katiil. Inutil na siya. Oh, laughing. Wow! Kanindot nga balita. O gigabaan na si Luna nako. Gigabaan siya. Ay na pagsulti inaana yan, Soy. Angay biya unta kang maluing Lona. Duos ayab ha? Higala gud mo. No, giputol ko na amo pa nakikala. O karon nga inutil na siya, aw, mailog ko na si Dennis gikaniya. Ah, Una ko'y kamit nga pagkaasawa. Inutil ako do. Oh, ay, pagsulti, ana, day. Ang importante nga buhi tang duha, day. O bitaw, buhi ko. Pero putol ng pikas sa kutil. Basik imo na niya kung biyaan ka inutil na ko. Kanan din ako mabuhat, day. Tungod kay mahal kay tika, day. Busa, dili mausab ang pagtanaw ko nimo. Kana ang akong isaan nimo. Day, Ah, ikaw na kanunay nga muligo sa mga asawa karon. Nga usa na lang yung kainutil. Oo pa. Huwag kay magliso naman siya gligo ron pa. Sahay gani. Kanang kung anaon ako siya ba? Bahong angso eh. Kay doon na may gayon nga mutukar nga kung gana nga di siya makaligo. Si Wilma ra ba? Dako na ba na siya gusto nimo? Bitaw. Naibaw ka na. Murag, madarabig ko anang bayana. Kay, sige, pamugos na ako. Unsa ka ano kung tilawan ko ba ka ni kausa, no? Para na ako, dili mayo. Imo na buhaton. Pero, sabagay, laki man ka. Ay, birahilan na o kausa. Birahan kausa? Birahilan kausa. Gusto lang na ang tilaw gini mo kausa. Ambot ba pa, naglibog man ko kung angay ko ba nga tubayan ng bayana? Naglibog yun ko. Ay, doon na lang ko sa amo. Ligoon ko rin to ng kung ako asawa ay nagabot na ako. Kaya ako tong chircheron. Tukar akong gana sex da. Dennis, Oh, uy, Wilma, ikaw ang kalit mo tungag. Miali pagikan ako sa akong agianan. inutil na imong asawa, di pa? Ha? Ug mas lami pa ko niya. Oh. Busa mas may tingali magkarelasyon ta. Mahal ba kay ta ka? Ug malipay ka nako. Kay dili mo ko inutil. Samtang imong asawa, inutil na. Usara ka ilang nawa niya, oy. Ayaw siya tawag inutil, okay? Ako rang usas amo ron. Tanas bahay na. Sige na, Dennis, please. Oh. Sige na Ito, po. taruho nga virgin pa ng bayana da. Ato taamo na. Oo, sige. Ikaw ang bahala. Hoy, huwag ko isain niya. Sige, tana. Muuban ko nimo sa inyo. Unsa? Maon na, anak. Nakita ko gud sa duha ko ka mga mata. Nagkuyog si Dennis ug Wilma. Kita ni Wilma si Dennis sa ilang bahay, oy. Inutil na ko, ma. Basta kun malipay man si Dennis. Ngato ni Wilma. Ihatag ko niyang iyang kalipay, ma. Luna.
virgin pa ba yan na? Ikaw, gitaganan ako, ana, Dennis. Mo ba? Ah, Hindi na ako makaya day. Magkaubo ako. kabayo. Kabayo, kita kataasan ng imo. Uy, nga katambo. Kiniling ako, aray. Oh, Ah, gunitin eh. Ano man? ah, Singalong na na. dako, uy, dili man hagkom sa akong paed. Oh. Hagkan ko na lang ni... Ano, singalong na day, day. Sige na. Aga, Oh, minat ako, baba. singalong na lang, day. Ay, lagkit kita, day. Agay, kasakit. Oo nga ba? Ayay ka namin. Agay. Sakit sa akong baba, uy. Mo ba? Galing eh. Basta Agay. galing eh. Ato na ni Kikon eh. Sige, sige. Mas maayo din ni Pasuday. Dire, pero... Kalami. Kinahin lang ka. Sakit ka. Muni akong kipagita, day. Wala kong Kini. kamatay. Dito na kasakit, anak. Kayo, susunod din. Wilma. Wilma. Dennis. Misulti gid si Dennis na ako nga may nahitabo nila ni Wilma. Ako na lang unta siya ihatag ni Wilma. Apan, wa siya musukot. Kay ako kuno nga iyang asawa ang iyang gimahal. Nalipay kay ko nga ako gyud ang gipili sa kumbana. Nalipay kay ko. Mga kasama ang kaagi ni Luna. Dinining tulungan. What's the style? Nalipay kayo is style. Kini mo...